Patay ang usa ka unom ka adlaw pala nga baby boy, lakip ang 17 anyos nga inahan niini, human nasunog ang ilang balay sa Dipolog City. Samta kapin 20 ka panimalay sa Zamboanga City, gilamoy sa kalayo. Ari report ni Krisa Dapitan. Patay ang unom ka adlaw pa lang nga baby boy ug ang 17 anyos nga inahan niini nga nailang si Liza Dumiande. Human nasunog ang ilang balay sa Purok Tipo, Barangay Sikayab, Dipolog City, pasado alauna sa kadlawon adlawng Domingo. Sumala sa BFP Dipolog, naglisod og pangita ang ilang mga personahe sa maong sunog tungod anaa kini sa hilit nga lugar. Gani, pag-abot nila, ugdaw na ang maong panimalay. Pasado alas 3 sa buntag, miabot ang lalaki nga nagpailang banas sa biktima nga si Bernavi Cadano. Sumala kang Bernavi, nangisda siya ni adtong tungura dihang nasunog ang ilang balay. 4:30 ang amuan ang gi-salvage ang lugar. Nakakita kami dito og resemblance sa corpse. Na-confirm nilang body siya sa Maginas. Sumala sa kabumberohan, wala dayon nakamatikod ang inahan sa sunog tungod natulog kini. Paspas sab nga mikanit ang kalayo tungod gama sa kahoy ang balay. Ginalantaw sab sa BFP Dipolog nga basin ang lamparang nakabutang dapit sa pultahan sa balay ang tinubdan sa sunog. Apan, padayon gihapon ang ilang investigasyon sa panghitabo. Gibana-bana ang mukabat sa 5,500 pesos ang danyo sa sunog. Samtang mihatag na og hinabang ang lokal nga kagamhanan sa Dipolog sa bana og amahan sa mga biktima sa sunog. Wala na sab kini mihatag og pahayag. Samtang 29 ka panimalay nga gama sa light materials ang gilamoy sa kalayo sa Daap Sanggali sa Zamboanga City pasado alas 4 sa hapon adlawng Lunes. Tungod sa kadako sa kalayo, gisaka kini sa third alarm. Nadeklara kining fire out pasado alas 7 sa gabi sa susamang adlaw. Sumala sa BFP Zamboanga, mukabat sa 400,000 pesos ang danyo sa sunog. Nagpadayon pa ang investigasyon sa tinubdan niini. Hinuon, walay natalang samdan sa maong panghitabo. Samtang, temporaryong nagtinir sa covered court sa Barangay Hall sa Daap, Sanggali ang 31 ka magbanay nga nasunugan. Sumala sa Barangay Council, nakig-koordinar na sila sa local government sa Zamboanga City alang sa relocation sa mga nasunugan. Sa datos sa BFP Zamboanga, as of March 5, 2024, nakatala na og 137 ka insidente sa sunog sa syudad. Kung asa 26 ka kaso ang residential fire. Gani, nagpabiling daghan ang kaso sa grass fire nga ana-ana sa 41. Base sa fire statistics, magpadayon ang pagsaka sa sunog sa syudad karong init ang panahon nga epekto sa El Nino. Maong mas pakusgan sa buhatan ang ilang fire prevention campaign. So karong panahon namo akong giawag ang atong mga katawhan nga magtinabangay gyud tanan para dili nato tagaan og chance nga kanabang mag-start ang sunog. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.